Pun sa tanan, maayo kay nakita ta ninyo. Kanunay nga maayo nga magkita ay kita sa grupo. Niining ikaduhang serbisyo nato. Ayaw isulti ang unang serbisyo apan kamo ang akong nakita nga kanunay ania. Bisan pa ni ana usa karon base sa Henesis kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5 akong ipaambit kaninyo ang usa ka mensahe nga naguluhan unsa ang gibuhat ni Adan sa gawa sa tanaman sa Eden. Nang hinaot ko nga ang tanan adunay handout, kini usa ka duha ka panid nga handout. Mao nga kini ang among ikaduhang lecture sa History of Redemption Academy. Ug karon atong gitun-an ang kaliwatan ni Adan gikan sa Henesis kapitulo 5. Mao akong maghatag ako og subtitle niining gitawag nga kaliwatan. Kini nga pagtuon ako moingon nga kini mahitungod sa pagdiskubre ni Jesus sa mga genealogy sa daan nga tugon. But ipasabot mahimo natong isulti ang pagdiskubre kang Jesus sa daan nga tugon. Og kana usab ka makaikag nga butang apan ang pag-ingon nga atong madiskubrehan si Jesus sa mga kaliwatan sa daang tugon usa ka butang nga sa akong hunahuna wala pa nabuhat ni bisan kinsa kaniadto. Mao kana ang gidala nato sa serye sa History of Redemption. Busa nakahuna na baka mo kung unsay gibuhat ni Adan human siya gipapahawa sa tanaman sa Eden. Ang tanan dili ang tanan apan daghang mga tawo, kadaghanan sa mga tawo nahibal-an kung unsa ang gibuhat ni Adan sa tanaman sa Eden, di ba? Kung unsa ang tanaman sa Eden, kung unsa ang iyang gibuhat didto, kung unsa ang sayop ang iyang nahimo, ug unya gipapahawa siya. Apan dili daghan mga tawo ang nakaibalo kung unsa ang iyang gibuhat sa gawas sa tanaman sa Eden. Tungod kay dili kini klaro nga nasulat sa Biblia, apan kung imong basahon pag-ayo ang Biblia, mahimo nimo kini nga mahibal-an og ang tubag ni anaa sa Henesis kapitulo 5 nga mao ang kaliwatan ni Adam. Busa atong tan-awon kana numero 1, unsa ang gibuhat ni Adan sa gawas sa tanaman sa Eden? Si Adan na ginulsol, ang blanco na ginulsol. Si Adan na ginulsol, kini usa ka matang kung gusto nimo nga makakuha og technical medyo na ginulsol siya sa wala pa siya gipalayas usab apan akong hunahuna nakuha nimo kung unsa ang akong gipaningkamutan nga makuha. Busa si Adan na ginulsol. Kung imong tanawon ang Henesis kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 3, kini nag-ingon nga si Adan gilalang sa dagway sa Dios, og unya sa bersikulo 3 kini nag-ingon nga ang maong larawan gipasa ngadto sa iyang ikatulong anak nga lalaki nga si Seth. Busa wala kini magisgot sa pagkahulog ni Adan. Wala kini magisgot sa iyang sala. Kini nag-ingon lamang nga siya gilalang sa larawan sa Dios og ang maong larawan gipasa ngadto kang Seth. Busa wala kini magisgot sa pagkahulog ni Adan. Wala kini magisgot sa iyang sala. Kini nag-ingon lamang nga siya gilalang sa larawan sa Dios ug ang maong larawan gipasa ngadto kang Seth. Apan nahibal-an nato nga taliwala sa pagkahulog ni Adan, nakasala siya, gisupak niya ang Dios o gipapahawa siya sa tanaman sa Eden. Apan ang talaan sa kagikanan ni Adan wala gayud magisgot ni ana. Ug ang rason ni ana kay nagtuo ko nga naginulsol siya. Kay kon maginulsol ka, ang Biblia nag-ingon kaniadto nga papason sa Dios ang tanan natong kasalanan. Ang Dios makalimot niini, ilabay na lang niya sa dagat. Og makaingon ka unsa nga sala, wala ko'y nahinumduman nga sa mga sala. Og mao ka na ang nahitabo kang Adan. Walay sala nga nagisgutan sa iyang kaliwatan, di ba? Busa ang pagkahulog ba ni Adan nakaapekto sa dagway sa Dios? Kinahanglan natong unaon ka na sa dihang makasala ka, sa dihang napukan si Adan,
Nagpabilin ba ang dagway sa Dios sa diha kaniya? Dili, di ba? Napiktuhan gayod. Naagyoy nahitabo niini, no? Apan ang nahitabo kay naginulsol man siya. Nagbag-o ang dagway sa Dios diha kaniya. Mao na nga blanco dito girinyo. Busa atong isgutan kini unsa man ang imahe sa Dios. Wala ta magisgot kung unsa siya hitsura. Busa unsa ang larawan sa Dios. Ang kasaysayan sa pagtubos nagtudlo kanato sa upat ka aspeto sa imahe. Moral nga imahe, ang mga tao moral nga binuhat, dili ba? Naibal-an namo kung unsa ang husto. Naibal-an namo kung unsa ang sayop. Kung makahimo kita og sayop, unsay mahitabo? Makonsensya kita tungod kay kana nga moral nga imahe. Ang Dios nagtisok kanatong tanan og konsensya, og kana nga konsensya anaa kanunay sa kiliran sa Dios. Busa kini magtukmod kanato kung kita makahimog sayop. Mao kana ang moral nga larawan sa Dios. Ikaduha mo ang intellectual o rational nga imahe. Ang mga tao intelektual nga gibuhat, makatarunganon kami, makahuna-una ta, makarealize ta, makahimo paganit ta, di ba? Mao kana ang laing bahin sa larawan sa Dios. Ang Dios mao ang magbubuhat nga naglalang sa universo. Mao nga kita musunod kaniya ug unya ang numero 3, espirituhanong imahe. Sa Juan 4:24 ang Biblia nagsulti kanato nga ang Dios espiritu. Busa kita magasimba kaniya, kinahanglan magasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa kung walay espiritu dili kita makasimba sa Dios. Kita adunay espiritu mao nang makasimba kita sa Dios. Mao kana ang espirituhanong larawan ug unya ang katapusang bahin mao ang dagway sa Dios nga makita diha sa larawan. Bisan ang atong mga lawas magpakita sa dagway sa Dios. Daghang mga tawo nga nagununa nga ang lawas usa ka dautan nga butang nga kinahanglanon nato nga tangtangon kini. Pero dili ingon ni ana, ang lawas gigamit sa pagpakasala, oo, pero ambot lang kay nahulog kita apan sa dihang gibuhat kita sa Dios, sa sinugdan gibuhat niya ang lawas aron mahimong usa ka maayong butang, usa ka butang nga gigamit sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, alang sa kaayuhan og mga instrumento sa pagkamatarong. Busa ang pangutana nga angay natong ipangutana mao kini, isip na hulog ang tao, aduna pa ba kitay dagway sa Dios diha kanila? Naa sila'y mga imahe pero nadaot. Busa ang moral nga imahe ang dili magtotoo, ba adunay moralidad? Oo. Pero perpekto ba kini? Dili. Nabuak, di ba? Nadaot. Ang intelektual nga makatarunganon nga imahe aduna ba niini o dili? Ang mga dili magtotoo, oo, naasad ta, pero dili perpekto. Kay guba sa karon, sige kog kalimot sa mga butang adto ko sa kusina, ingon nga ngano ni anhi ko, husto nagununa ko nga diin ang akong baso. I don't know, right? And then I'm gonna skip to number 4. Kay mobalik ta sa number 3 nga imahe sa Dios nga gisalamin sa lawas sa naa gihapon. Mao ang gihapon kay imahe sa Dios, pero dunot bisan pa ang numero nga 3 maong butang nga nagdesisyon. Kini ang lahi isip nga mga makasala sa dihang makasala ka, sa dihang napukan si Adan, unsay nahitabo ang espiritu sa Dios mibiya kaniya. Espirituhanong kamatayon unang miabot kaniya. Busa sa Genesis pasaylo ako ikapitulo sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 3 kini ang giingon niini. Unya ang Ginoo mingon, ang akong espiritu dili magpabilin sa tao sa walay katapusan. Kay siya unod ang iyang adlaw mahimong 120 ka tuig. Busa mao kini ang gisulti sa Dios. Mahitungod sa mga tao sa wala pa ang paghukom sa baha, sa dihang nakita sa Dios ang kalibutan, nakita niya kung unsa kini kadaotad. Busa kini nga puno sa sala, o karon iyang gipahayag ang kamatuoran sa nahitabo uman si Adan napukan. Sa dihang nakasala si Adan, unsay nahitabo?
ang Espiritu sa Dios mibiya tungod kay ang makasala nga tao karon unod na. Ang ilang espiritu patay na, okay? Kanang nagpasabot nga ang mga dili magtutuo aduna kini nga tulo nga mga imahe nga moral, intellectual og imahe sa Dios nga gipakita sa lawas, panawala nila kini nga usa ka butang nga mao ang espirituhanon nga imahe. Kung dili ka motuo sa Dios, ang espirituhanon nga imahe sa Dios wala kanimo. O giunsa nimo pagbawi nga giunsa pagbawi ni Adan nga nabawi niya kini pinaagi sa paghinulsol sa atong tan-awon ang mga Buhat Kapitulo 2 versikulo 38 kini nag-ingon nga si Pedro mingon kanila paghinulsol og ang matag usa kaninyo magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapasahiloan sa inyong mga sala ug kamo makadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Ang balaang espiritu kana ang bahin sa Trinidad sa Dios. Gidawat nimo ang Espiritu sa Dios. Gidawat nimo ang Dios mismo diha kanimo. Mao kana ang larawan sa Dios. Mao kana ang espirituhanong larawan sa Dios. Busa kadto lamang nga midawat sa ebanghelyo diha kang Kristo og naginulsol nga adunay espirituhanong dagway diha kanila, ang tanan adunay moral nga imahe, ang intellectual nga imahe, ang imahe sa lawas apan walay espiritu. Mao nga kana nga linya didto bisan pa ang paginulsol nagbag-o sa espirituhanon nga imahe. Mao ang blanco nga espirituhanon nga imahe sa Dios. Sunod nga punto numero 2, unsa ang tinuod nga paginulsol? Unsa ang paginulsol? Busa ang paginulsol dili lamang pagbati sa kasuko, dili lang kini pagmahay na kay nabuhat nga sayop, na kay nabati, dili unta nako kana buhaton. Kana nga pagmahay dili paginulsol. Busa sumala sa Biblia ang paginulsol kinahanglan maglangkob sa tibok nga tao nga lakip ang atong salabutan, atong emosyon ug atong kabubuton. Kini naglangkob sa tibok nga pagkatao. Kini intelektual, emosyonal, tinuyo nga mga binuhat. Ang tanan nga tulo ni ini nga mga butang kinahanglan nga nalangkob aron tinuod nga paginulsol mahitabo. Ug usab kini usa ka importante nga bahin dinhi mismo ang tinuod nga paginulsol, kinahanglan usa ka butubag nga pagmantala sa pulong sa Dios. Usa dili lang ikaw ang naay naluoy sa imong gibuhat. Ang paginulsol magasunod sa diyang ang pulong sa Dios moabot kanimo. Imong nadungog kini ug imong maamguhan kung unsa ang imong nabuhat nga sayop o kini nakakonbikto kanimo kana nga sinugdanan sa paginulsol. Busa ang paginulsol kanunay nga gisugdan sa Dios, dili ang akong kaugalingon ang gisugdan. Busa nagpasabot kana nga kinahanglan nato nga ang grasya sa Dios ngadto kang pananglitan si Judas Iscariot ang nabudhi, traidor. Ang Biblia nag-ingon sa Matthew 27:3 nga siya nagbasol sa pagbaligya kang Hesus, nag-uol tungod sa iyang gibati nga dautan. Gibati niya ang pagmahay. Apan ang Biblia nag-ingon nga dili paginulsol. Ang Dios wala nagpasiugdan ini, wala siya hatagi sa Dios og grasya nga makahimo sa tinuod nga paginulsol. Mao kana ang kalainan. Busa ang paginulsol gisugdan sa Dios, pinaagi sa iyang grasya sa diha nga ang pulong moabot kanato o kini muhampak sa atong kasing-kasing o kini mokonbikto kanato, unya kamo makaamgo o kini mo ang akong sala, kini mo ang akong nabuhat nga sayop, o kamo may bati nga nahugno sa inyong kasing-kasing, o kamo mituaw ngadto sa Dios, o kamo nagdesisyon nga magbag-o, kana mo ang paginulsol. So mauto na hitabo ni Adan. Busa atong tanahon kana, una sa tanan si Adan adunay intelektual nga paginulsol sa iyang unahuna, dili ba? Mao nga kung imong tanahon ang Genesis 3:12, dinhi wala pa siya naginulsol, dili ba?
ang lalaki miingon, ang babaye nga imong gihatag kanako, iyang gihatag kanako gikan sa kahoy ug mikaon ako. Busa dinhi imong makita nga si Adan nagbasol sa iyang asawa og nagbasol sa Dios. Nganong gihatag mo kanako kining asawa na ay laing babae didto? No, there wasn't anyways. So iyang gibasol ang iyang asawa sakto. Mao nga wala siya na ginusol niining puntuha, apan sunod nga nahitabo gilaktawan ba nako ang usa ka blanco dinhi o sa katapusan ubos sa panid, usa ka na katinuod nga paginulsol nagsugod sa bag-o sa pagununa og moagi sa emotional nga pagbag-o sa mamunga pinaagi sa hingpit nga pagbag-o sa kabubuton. Kana buot blanco buot busa sa Henesis 3:12 si Adan wala maginulsol, o niya sa Henesis 3:15 gipoklamar sa Dios ang gitawag nga proto-ebanghelyo. Ayaw itugot nga kini nga pulong magahadlok kanimo. Nagpasabot lang una ang proto busa unang higayon nga ang ebanghelyo gisangyaw, kini nag-ingon nga ibutang ko ang panag-away sa taliwala nimo og sa babayi og sa taliwala sa kaliwat og sa iyang kaliwat. Siya magasamad kanimo sa ibabaw sa ulo ug ikaw magasamad kaniya sa ibabaw sa tikod. Busa dinhi sa dihang naghisgot kini mahitungod sa iyang binhi. Ang binhi sa babayi kana maoy usa ka propesiya ni Jesucristo. Ang binhi sa babayi moabot og magdugmok sa ulo sa bitin. Mao kana si Jesus, kini ang unang higayon nga si Jesus gitagna o gisaad sa Biblia sa Henesis 3:15. Karon si Adan nakadungog niini og kinsa ang babae dinhi. Ang bugtong babae dinha niining panahon na mao ang iyang asawa nga si Iba. Busa ununaon kini sa wala pa gibasol ni Adan ang iyang asawa, kini ang iyang sala gipakaon ko niya og nagdala siya og kamatayon sa akong pamilya. Apan ang Dios nag-ingon nga dili ang iyang kaliwat mo ang Mesiyas, siya mo muabot og muluwas kaninyo. Og sa nakadungog si Adan niini unsa ang iyang gibuhat nagununa ka ba nga gisulti niya kung unsa ang imong gisulti bahin sa Dios? Siya ang may problema, kinahanglan nako siyang bugawan. Wala siya nagsulti ni ana. Si Adan mituo niini nga pulong, mituo siya sa proto-ebanghelyo. Busa giunsa nato pag hibalo nga mituo siya sa Henesis 3:20. Giilisa ni Adan ang ngalan sa iyang asawa. Kini nag-ingon karon ang lalaki nagtawag sa iyang asawa nga Iba, tungod kay siya mo ang inahan sa tanang buhi. Ang ngalan ni Iba dinhi sa literal nga nagkaulugang kinabuhi. Nganong kinahanglan nga sa diyan ang iyang asawa og kinabuhi, tungod kay mituo siya sa proto-ebanghelyo nga ang bag-ong kinabuhi moabot pinaagi kaniya, tungod kay ang Mesiyas mahimong kaliwat niya. Mao nga kini nagpamatuod nga siya mituo sa ebanghelyo, tungod kay wala niya nganli ang iyang kamatayon. Diba? Gidala niya ang kamatayon sa akong kinabuhi. Wala siya nagsulti ni ana, busa nagpasabot kana nga siya mituo kang Kristo nga moabot isip usa ka binhi sa babayi. Mao nga anaa mismo ang intelektual nga paginulsol na usab ang iyang una-una. Kita ninyo ang tao nagununa nga ang paginulsol nagpasabot sa tanan nga imong giuna-una, nga nagpasabot nga dili maayo o gibati ang paginulsol. Dili lang kana, apan adunay labaw pa ni ana. Una, kinahanglan aduna kini nga intelektual nga pagbag-o sa kasing-kasing. Kinahanglan usbon ang atong pangununa. Ang pangununa ni Adan na usab ug ang pamatuod mao ang emotional nga paginulsol. Karon kini ang atong may balan, di ba? Kung nagbuhat ka og dautan, gibati nimo nga nabuak ka, nakonbikto ka, nasakitan ka, kini nga emosyon kana kabahin usab sa paginulsol. Sa alang kang Adan, kini makahimo kay nasayod si Adan nga ang sala ug kamatayon miani sa kalibutan tungod sa iyang kaugalingon.
sa giingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, kini klaro nga nag-ingon, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan, ug ang kamatayon pinaagi sa sala. Mausab ang kamatayon mikaylab sa tanang mga tawo tungod kay ang tanan nakasala. Kinsa kini nga usa ka tawo? Si Adan. Siya ang hinungdan sa pagsulod sa sala sa kalibutan, ug tungod sa maong sala karon nakuha sa iyang magulang o iyang kamagulang anak, nasina sa iyang manghod ug iya kining gipatay. Mao nga sa katapusan si Adan ang mabasol niini ug nahibal-an niya kini. Busa nahanduraw ba nimo kana bisag wala niya gibasol ang iyang kaugalingon, isip usa ka ginikanan kung ang imong magulang nga lalaki mo patay sa imong manghod nga lalaki, kana makadaot. Apan medyo lahi si Adan, tungod kay nahibal-an niya nga kini ang iyang sala. Mao nga sa Salmo 34 bersikulo 18 nag-ingon, ang Ginoo haduol sa mga dugmok o kasing-kasing og nagluwas sa mga dugmok sa espiritu. Mao kana ang nahitabo kang Adan dinhi diyang namatay si Abel. So iyang emotional transformation ug unya sa katapusan ang pagginulsol ni Adan pinaagi sa iyang kabubuton ug miabot human niini. Human niadtong emosyonal nga kausaban karon determinado na siya nga bag-ohon ang iyang kinabuhi ug nagpakita kana nga pagkahuman niya ang iyang ikatulong nga anak nga lalaki nga si Seth, busa gipatay ni Cain si Abel ug dayon mibiya si Cain. Si Cain mibiya sa presensya sa Dios, miadto siya sa laing lungsod. Busa si Adan ug si Eva nag-inusara ug unya sa ulahi gihatagan sila sa Dios og ikatulong anak nga lalaki nga ginganlang Seth. Ang Biblia nag-ingon nga si Seth gihatag puli kang Abel. Maayo siya nga anak. Busa sa dihang nakuha niya si Seth, unsang imong hunahuna ang iyang gihunahuna. Kita ninyo kining tanan nga mga butang bag-o alang kang Adan. Tungod kay bag-o pa alang sa iyang gipapahawa sa tanaman sa Eden, kini nga mga butang bag-o lang, mao nga nakaamgo siya nga ang sala napasa sa iyang mga anak. Tungod kay si Cain makasasala, apan ang pagtuo ni Adan wala otomatiko nga napasa kang Cain. Busa karon uban si Seth na amguhan niya kini, mao nga lahi na ang iyang buhaton. Determinado siya nga buhaton kung unsa ang itudlo sa pulong nga gitakda aron ipasa ang pulong og ipasa ang pagtuo nga gitakda aron dili na mahitabo ang ingon nga trahedya sa iyang pamilya nga mao ang pagbag-o niya sa kabubuton ug kana gipadayag ni ini nga kaliwatan sa Henesis 5. Dako nga punto numero 2 unsay gibuhat ni Adan sa gawa sa tanaman sa Eden. Gisangyaw ni Adan ang pulong sa Dios o gipasa ang iyang nabawi nga pagtuo ngadto sa iyang mga kaliwatan. Si Adan nagwali sa pulong, nabawi niya ang iyang pagtuo pinaagi sa pagginulsol. Naginulsol siya, nabawi niya ang dagway sa Dios o karon ipasa na niya kana sa iyang mga kaliwat, buhato niya kini sa tinuyo. Tungod kay dili kini natural nga mga panghitabo, human sa pagkahulog, nahulog ang kinaiya gipasa gikan sa ginikanan ngadto sa mga anak. Sa diha nga sila matao, apan ang pagtuo dili automatikong ipasa. Busa bisan kun ang imong mga ginikanan adunay dakong pagtuo, ang ilang mga anak dili kanunay dakong pagtuo, kinahanglan tudluan nimo sila, kay kung dili wala sila'y pagtuo. Busa mao kini ang ipasabot niini. Human sa pagkapukan, kitang tanan kinahanglan mataw pag-usab. Maunay buot ipasabot, bisan tinuod kita na tao sa physical, wala kana magpasabot nga espirituhano na kita tanan. Ang mahulog nga kinaiya na anaa kanato, apan ang pagtuo wala. Sa kinahanglan kita mataw pag-usab og sa unsang paagi kini mahitabo. Gisultihan ta ni Jesus, mitubag ug miingon kaniya sa pagkamatuod, magaingon ako kaninyo, gawas kon ang usa ipanganak pag-usab, dili siya
makaabot sa gingharian sa Dios. Busa ang matag usa ka tawo kinahanglan moagi og duha ka pagkatawo sa tibok niyang kinabuhi aron maluwas. Kung kausa lang ka matawo, dili ka makaadto sa langit. Ang matag tawo kinahanglan nga adunay duha ka pagkatawo, usa ka pisikal nga pagkatawo ug usa ka espirituhanon nga pagkatawo. Og sa sinugdan gituyo sa Dios nga ang ginikanan mao'y responsable sa duha ka pagpanganak. Mauman unta ni, di ba? Busa kung ikaw na tawo sa usa ka magtutuo nga pamilya, nan ang mga ginikanan kinahanglan nga magtudlo sa pagtuo ngadto sa mga bata aron sila makabaton og espirituhanong pagkatao pag-usab. Apan nahibal-an nato nga dili kana kanunay nga mahitabo, dili ba? Kana nga pagkatao pag-usab kinahanglan nga moabot pinaagi sa pulong sa Dios. Busa sa 1 Corinthians 4 verse 15 kini nag-ingon, kay kon kamo adunay dili mahihap nga mga magtutudlo diha kang Kristo, apan kamo dili makabaton og daghang mga amahan, kay diha kang Kristo Jesus ako nahimong inyong amahan pinaagi sa ebanghelyo. Mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo sa simbahan sa Corinto. Si Pablo miingon, ako nahimong inyong amahan pinaagi sa ebanghelyo, tungod kay gitukod ni Pablo ang simbahan sa Corinto sa iyang gitukod sila sa pulong. Siya nag-atiman kanila, siya nag-ampo alang kanila aron sila mataw pag-usab. Gibuhat kana ni Pablo pinaagi sa pulong sa Dios. Usab sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 18 kini nag-ingon nga mipili sa pagka-anak kanato pinaagi sa pulong sa kamatuoran ug kini mahimong usa ka matang sa unang bunga sa tanang mga binuhat, apan sa gawas sa sabakan sa inahan ug ni Adan determinado sa pagbuhat ni ana sa pagkahimugso ni Seth ug kana nagsugod sa kaliwatan. Sa Henesis 5 busa gibuhat ni Adan kini tungod kay katong atong mabasa karon mismo sa Henesis 5:3 nga iyang gipasa ug nabawi ang larawan sa Dios ngadto sa iyang anak si Seth, apan dili lamang niya kini gibuhat ngadto sa iyang mga anak nga si Seth, apan siya nagpadayon sa pagbuhat niini hangtod nga siya namatay. Og si Adan nabuhi sa taas nga panahon. Nabuhi si Adan og 930 ka tuig nga panuigon. Busa kung imong tan-awon ang kaliwatan sa Henesis, ang kaliwatan ni Adan sa Henesis 5 kini adunay mga ngalan ug numero. Tanan nga mga ngalan ug numero tingali makalaay kaayo kanimo. Apan bisan ang mga ngalan ug numero mao ang pulong sa Dios, kay anaa ang Biblia sila dili masayop ug dili masayop ang pulong sa Dios. Busa kinahanglan motuo kita kanila. Busa kon imong tanawon sa imong outline aduna kay chart sa kaliwatan ni Adan, kini nag-ingon nga si Adan nag-edad og 130 ka tuig sa diyang siya nanganak kang Seth. Si Seth nga panuigon 105 sa diyang nanganak siya kang Enos. Si Enos 90 ang iyang edad sa diyang iyang anak si Enoch, og si Enoch 65 anyos sa dihang iyang gipanganak si Methuselah. Si Methuselah 187 anyos sa dihang iyang naangkon si Lamech, og si Lamech 182 anyos sa dihang iyang gianak si Noah. Busa unsa ang gipasabot niini nga mga numero? Kung imong idugang sugod sa 130 sa dihang si Adan adunay iyang anak, imong idugang ang tanan nga mga numero hangtod 187, unya makuha nimo ang 874. Busa ang bot ipasabot mao nga si Adan 874 ka tuig ang panuigon sa diyang natawo si Lamech. Ang ikasiyam nga kaliwatan ni Adan nga si Lamech, dili ba buhi pa si Adan sa dihang natawo si Lamech, tungod kay si Adan namatay sa edad nga 930. Busa si Adan nakakita hangtod sa ikasiyam nga kaliwatan. Ang bugtong tao nga wala niya makita mao si Noah. Nahimamat ni Adan si Lamech, nagpuyo uban kang Lamech sulod sa 56 ka tuig. Kanang blanco dito sa ubos sa chart
sa dihang imong kwentahon ang mga numero sa diha nga sa talaan sa kagikanan, atong makita nga si Adan nagkinabuhi nga kadungan sa iyang ikasiyam nga kaliwat ni Lamech sulod sa 56 ka tuig. Ang blanco kay ang 56 busa dili lamang sila magpuyo nga makadungan apan si Adan nagpadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios og sa pagtudlo hangtod sa Lamech. Busa atong tanawon ang Henesis 5 bersikulo 28 ug 29, anaa kana sa imong panid. Kini nag-ingon si Lamech nabuhi sa 182 ka tuig og nanganak og usa ka anak nga lalaki ug ginganlan niya ang iyang anak nga lalaki Noah. Nga nag-ingon kini siya maghatag kanato og kapahulayan gikan sa atong buluhaton o gikan sa kahago sa atong mga kamot. Nga nagtindog gikan sa yuta nga gitunglo ni Jehova. Busa unsa ang gipasabot niini sa bersikulo, ania kini si Lamech pagkahuman niya ang iyang anak nga si Noah, kini siya nagngalan sa iyang anak, ginganlan niya Noah, og naghatag siya sa iyang pangatarungan ngano ginganlan niya Noah. Busa adunay duha ka butang nga gisulti ni Lamech dinhi. Numero 1, iyang gisulti ang tanang pag-antos sa kinabuhi. Siya nag-ingon nga ang tanang pag-antos o kahago sa kinabuhi nagagikan sa tunglo nga gibuhat sa Dios sa yuta tungod kay si Adan misupak. Kini napadapat gihapon kanato karon. Dagang mga tawo ang nagununa nga ngano nga adunay dagang dautan nga mga butang nga nahitabo sa kalibutan. Nganong dagang kaayo kadautan og pag-antos, nganong sakit kaayo ang kinabuhi. Kung ang Dios usa ka maayong Dios, nganong gitugutan niya kini nga mahitabo. Dili ang Dios ang nagbuhat niini, kundi atong sala. Kini tanan tungod sa sumpa nga naa sa yuta. Ug unya ang ikaduha nga butang nga iyang gisulti mao nga siya naglaom nga si Noah mao ang tawo nga makalingkawas kanato gikan sa maong tunglo. Siya miingon, kini ang maghatag kanato og kapahulayan sa atong trabaho og sa atong kahago sa tanang kalisdanan sa kinabuhi. Kini anak nga lalaki mohatag kanato og kapahulayan. Busa diin si Noah, diin niya nakuha kining duha ka idea. Gihanduraw lang ba kini ni Lamech? Nakahanona siya niini, dili, di ba? Tingali nakakaton siya niini sa usa ka dapit. Busa kinahanglan ni Lamech ang iyang anak nga lalaki nga ni si Noah nga nagpasabot og pahulay, og ang unang blanco dito maong pahulay, ang ngalan nga Noah, nagpasabot og pahulay og kahupayan. Naglaom siya nga ang iyang anak maong maghatag kanato og kapahulayan gikan sa pag-antos nga gikan sa tunglo. Mao kana ang Mesiyas, kana ang binhi sa babae. Gitunglo ang yuta sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 17. Sa wala pa si Adan gipapahawa sa tanaman sa Eden, kini nag-ingon, unya ngadto kang Adan, siya ingon, tungod kay ikaw namati sa tingog sa imong asawa, og miingon sa butang sa kahoy nga akong gisugo kanimo, sa pag-ingon nga dili ka magkaon gikan niini. Tinunglo ang yuta tungod kanimo, sa kahago magkaon ka niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kita ninyo nga naa niining tanan nga mga gisgutan ni Lamech dinhi. Gitudlo ang yuta, tinunglo ang yuta, og unya kini nag-ingon sa kahago ikaw mukaon. Si Lamech nagisgot bahay ni ana. Diba kinahanglan kita magago tungod sa tunglo sa yuta, og nang hinaot ko nga si Noah makaluwas kanato gikan sa maong tunglo. Natun-an niya kini kang Adan 315 miingon ang Dios, og ibutang ko ang panag-away tali. Genesis 3:15. Nag-away tali kanimo og sa babae og tali sa imong binhi og sa diha sa iyang binhi. Siya magasamad kanimo sa ulo og ikaw magasamad kaniya sa tikod. Dini ang Dios nagisgot mahitungod sa pagpadala sa binhi sa babae nga mulaglag sa hinungdan sa sala, kana nga bitin, di ba? Ang bitin mao ang hinungdan sa sala ug ang sala mao hinungdan sa tunglo nga naa sa yuta. Busa naibal-an niya kini gikan kang Adan og naglaom siya nga tingali kining anak nga lalaki ni Noah
nga iyang nabatunan tingali siya ang bini nga sa babae nga nagpagawas kanato gikan ini nga tunglo. Busa iyang gisugid kining duha ka mga butang nagpadayag kanato nga si Lamik lagmit na kaila og nakakat-on gikan kang Adan tungod kay wala nay lain nga makatudlo niya na ngadto kaniya busa sa tibuok niyang kinabuhi na maginulsol iyang giwali ang pulong sa Dios og iyang gipasa ang pagtuo ngadto sa iyang mga anak og ang nagunang unod sa mensahe nga iyang gitudlo kanila mao kini nga ang Mesiyas moabot ang bini sa babae moabot aron sa paghigawas kanato gikan sa mga tunglo. Busa ang tanan niya mga kaliwat mituo ni ana og sila nagulat ni ana mao nga nagununa pagani si Lamik nga bisan maunay iyang anak og ingon ni ana si Noah. Siya nagluwas sa mga tao gikan sa baha busa kini nagpakita kanato sa mahinungdanong sulod sa pagtuo sa linya ni Seth o unsa ang ilang gituuhan mituo sila kang Hesus. Wala sila makaila sa ngalan nga Hesus apan mituo sila nga adunay moabot nga binhi sa babae busa mituo sila samang butang nga atong gituuhan karon. Balik sa Henesis kapitulo 5 si Jesus dito sa talaan sa kagikanan busa ilang gipasa kini nga pagtuo gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan busa nahanduraw ba nimo kung wala kini nga kaliwatan una-una akon ang Henesis 5 wala sa imong Biblia ipagawas lang kana busa gikan ni anang Henesis 4 lantawa ngadto sa Henesis 6 unsay mahitabo ang Dios nag-ingon nga ang kalibutan puno sa kasalanan. Ako mohukom uban sa baha. Sa Henesis 4 adunay makaliwatan ni Cain og sa iya makaliwatan. Kinsa mao nagpakailap niining tanang mga sala sa tibuok kalibutan. Ang violente kaayo sila, di ba? Og hakog nga mga tao busa kung wala ka sa Henesis 5 gikan dito diretso ang baha og unsay mahitabo kung wala si Noah ang tanan nga matay sa baha. Busa kung walay Henesis 5 kana nagpasabot nga wala ikaw ug ako, wala kami dinhi karon, mao na nga tanan namatay unta sa baha. Tan-awa kung unsa ka importante kini nga kaliwatan. Kung tanaw nimo kini nga kaliwatan adunay usara ka tawo nga matag generasyon ang matag tawo nga ingon niini naibal-an nimo nabasa namo karon ang husto si Adan 130 na siya miingon nga nabuhi siya 800. Ang mga tuig nga adunay laing mga anak nga lalaki ug babae busa siya adunay daghang pang mga anak nga lalaki ug babae, mga anak nga babae nga wala nato may baluy asa sila. Si Seth ra ang miani sa simbahan ug unya si Seth nanganak kang Enos ug unya nanganak usab siya og laing mga anak nga lalaki og mga anak nga babae dayag nga si Enos ra ang miani sa simbahan. Hangtod si Lamik nanganak kang Noah ug unya nakabaton siya og laing mga anak nga lalaki og babae. Kana nagpasabot nga si Noah adunay mga igsuong lalaki ug babae. Anaa ba sila sa arka? Wala, di ba? Kinsa ang naa sa arka? Si Noah lamang, ang iyang asawa ug ang iyang tulo ka anak nga lalaki ug ang ilang mga asawa. 8 ka tawo maura na. Ang mga igsuong lalaki ug babae ni Noah wala sa arka. Mao nga nagpakita kanato nga adunay usa lamang ka tawo nga mata generasyon nga nakadawat niini nga pagtuo ug dayon gipasa kini sa sunod nga lalaki. Mao nga akong giununa nga ang kaliwatan sa Henesis mahisama niining bisi taliwala sa duha ka tag-as nga mga building. Naibal-an nimo kung giunsa kana og kadtong mga salamangkero naglakaw sila tabok niya ng higot nga pisi kung makaisa ka lang makalusot mahulog ka patay ka ingon ana. Kung ang usa ka lalaki dili mo pasa sa pagtuo kini matapos apan ang tanan nga napulo ka mga lalaki may matinud-anon nilang gidawat ang pulong gipasa kini nakadawat sa pulong o gipasa kini hangtod sa katapusan nga tao nga si Noah
Sa Genesis 6:22, kini nag-ingon nga gibuhat ni Noah ang tanan nga mga gisugo sa Dios. Kaniya gituman ni Noah ang matag pulong sa Dios, mao nga iyang gitukod ang arka. Busa mao nga nagpakita kanato kung unsa ang kinahanglan natong buhaton karon. Kinahanglan nga aduna kita niini nga matang sa estilo sa kinabuhi. Una kita kinahanglan nga maginulsol, kinahanglan natong dawaton ang pulong og maginulsol. Kana nagpasabot nga adunay pagbag-o sa panghunahuna, pagbag-o sa emosyon, pagbag-o sa atong kabubuton, og pagbag-o sa kabubuton nagpasabot sa pagbag-o sa estilo sa kinabuhi. Ang atong kinabuhi kinahanglan hingpit nga mabag-o. Unya pagkahuman ni ana kinahanglan natong ipaambit kini nga pagtuo, kinahanglan natong ipasa kini nga pagtuo og ipasa kini nga pagtuo ngadto sa atong mga anak, sa atong mga higala, sa atong mga kaigsuonan, bisan kinsa nga maminaw. Busa konklusyon, kini nga mga kaliwatan usa ka summary sa tibok kasaysayan sa pagtubos. Usa si Adan ang unang persona sa kaliwatan. Si Adan mao ang unang tao. Ang katapusang tao sa talaan sa gagikanan mao si Noah. O kinsa si Noah? Kung tan-aw nimo ang imong papel, giingon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 37, kini nag-ingon, kay ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa adlaw ni Noah. Busa si Noah naglandong sa pagbalik ni Kristo. Ang ikaduwang pag-ani ni Kristo mao na ang katapusan. Sa diyang si Kristo mobalik kana ang paghukom. Mao na si Noah ang lalaki, siya ang nagrepresentar sa katapusan, kay ang iyang panahon ang baha miabot ang paghukom. Busa niini kaliwatan tali ni Adan og ni Noah, aduna kitay summary ang tibuok kasaysayan sa pagtubos nagpakita kini kanato kung unsa ang kinahanglan buhaton may matinud-anon nga mga magtotoo. Kinahanglan kita maginulsol, mabag-o sa kinabuhi o magkinahanglan ipasa nato ang pagtuo. Busa kini nga nag-ingon nga si Jesus nangutana kang Lucas kapitulo bersikulo 18:8, sa diyang ang anak sa tao moabot unsay makaplagan. Ang mao ang pagtuo, makakaplag ba siyag pagtuo dinhi sa yuta? Gipangutana kita ni Jesus nga pangutana sa pagbalik ni Jesus, aduna bay usa nga may pagtuo kung kita matinud-anon sama sa kaliwat ni Adan? Nan, oo, kung kita matinud-anon mupasa ni ini nga pagtuo, nan kita makaingon, oo, adunay mga tao nga matuo kinsay adunay hugot nga pagtuo. Pero kung dili nato ipasa ang pagtuo, basin ang tubag dili, mao kana ang kinahanglan natong buhaton. Mao kana ang gitudlo kanato niining kaliwatana. Og ang unod sa pagtuo nga kinahanglan natong ipasa mao ang binhi sa babae. Ang Mesiyas si Jesucristo. Kita ninyo sugod sa Genesis ang Dios nagwali na sa samang mensahe. Kini si Jesucristo kana ang tanang Biblia. Si Jesucristo mao kana ang kinahanglan natong tuuhan. Kana ang kinahanglan natong ipasa. Mao ang atong panghinaot og ang pag-ampo pinaagi sa kasaysayan sa Redemption Academy nga makabaton kitang tanan sa pagtuo sama sa linya ni Seth, nga kita maginulsol, magbag-o sa atong kinabuhi og ipasa kini nga pagtuo aron kita mahimong ingana ang atong Ginoo. Sama sa atong Ginoo, umari kang Hesus, adunay pipila ka mga tao dinhi nga misalig kanimo. Amen. Sige, mag-ampo kita. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong kaluoy o grasya. Kini nga pulong nga imong gihatag kanamo mao ang pulong sa sinugdan. Ang pulong nga naglalang ni ining universo. O karon imong gitisok kini sa pulong sa among mga kasing-kasing. Busa nagpasalamat kami kanimo Ginoo, kay dili gayod kami angay sa mga panalangin nga imong gihatag. Kanamo og bisan pa pinaagi sa imong madagayaon nga kaluoy o grasya sa imong gihatag kanamo nga libre. Tamangi kami sa pagdawat ni ini nga pulong.
pinaagi sa pagtuo maginulsol og magbag-o sa kinabuhi ug tabangi kami nga matinud-anon nga ipasa kini nga pagtuo sa bisan kinsa nga namati aron sa imong pagbalik. Adunay pagtuo dinhi sa yuta, adunay andam nga modawat kanimo Ginoo. Daghang salamat sa History of Redemption Academy. Tabangi kami nga matinud-anon magtambong og pagdawat niini nga pulong. Dili lang alang sa sertipiko kundi alang sa among kaluwasan, alang sa among pagtubo sa pagtuo ug alang sa imong himaya. Salamat kami kanimo o sa hapit na namo ihatag kini nga halad kanimo Ginoo. Paliho ginumdumi ang matag kamot nga naghatag. Hinaot nga makahatag kita uban ang pagpamasalapaton. Kasing-kasing uban ang malipayong kasing-kasing. Hinaot nga makapaimot sa imong mga mata. Palihog ablihi ang mga gangaan sa langit ug ibubo ang imong panalangin sa tanan namong mga pamilya. Sa Evergreen Church aron makabaton kami sa panalangin sa bahandi nga moabot nga walay kasubo. Nagpasalamat kami kanimo ug aron makabaton kami sa panalangin sa bahandi nga moabot nga walay kasubo. Nagpasalamat kami kanimo ug nagampo kami niini. Tanan nga mga butang sa ngalan ni Hesukristo. Amen.